Gipahinumduman karon sa Davao Light and Power Company kun DLPC ang publiko nga kini adunay kinatibuk ang otoridad sa pagdumala sa serbisyo sa kuryente sa tibok Davao del Norte subay kini sa Republic Act number 12144 nga nagpalapad sa franchise area sa kumpanya ngadto sa mga probinsya sa Davao del Norte ug Davao de Oro. Sumala sa kumpanya gisuportahan usab kini sa desisyon sa Korte Suprema nga nagkupot sa valid nga implementasyon sa maong balaod. Dugang pa nga nagpagawas ang Regional Trial Court sa Tagum City ug Panabo City ug mga writ of possession nga nagtugot sa Davao Light sa pag-operate ug pagdumala sa electric distribution system sa Tagum City, Island Garden City of Samal ug sa uban pang sakop sa lungsod sa Davao del Norte. Tungod niini ang Davao Light na ang responsable sa maintenance, customer service, billing, ingon man collection sulod sa franchise area niini. Gipasidanan sa Davao Light ang publiko batok sa mga walay otoridad nga maningil o nagaputol og kuryente o giawag usab ang mga konsumidor nga i-report ang kadudahang mga kalihukan.